karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Lola's Boy. Ah, uy. Nanawag si Lola. Tubaga. Hello, Lola. Tabagi ko ninyo, oy! Ah, Lola? Ngano? Unsa na hitabo nimo? Nausa ka, Lola? Ngano? Naunsa si Lula? Lola, naunsa ka? Hain mo na yung mga katabang. Ay, itong asbay! Nga, nilakaw man ko, pero nasaag ko. Ah, ha? Asam di ka? Asam ka dapit? Na, ambot unsa ning dapita. Ay, di man din ni maong akong gikanaogan. Lola, kadiyot ha? Pundo lang diha kung nasa ka. Ayaw na adtog lain. Ay, arian ako ninyo. O lagi, anahon ka na mo. Anahon ka na mo, ha? Pero putla sa ning tawag. Then, mag-video call ko, ha? Aron, makita na ko asa ka dapit. Okay, sige. Ah. Ay, Lola, gid ay. Nilakaw si Lola? Oo, nasaag ko na siya. Uy, hala. Asam di siya. Naugawa, gini mo Lola, pakulba mga. Nga nilakaw mang taong ka nga, wakay kuyog. Ay, katuod na magod-unta ko kay Suhito Baya ko. O galing lang kay nausab ba na yung mga agianan, oy. Kay may giayong daan sa unahan. O nya, naana sa mga bagong tag-as nga building. Nasa lipdan na tong akong gitimanan. Mao gani nga di ka angay mulakaw nga ikaw ra. Nanay daghang kausaban Lola. Bisan mo ingon pa ka nga suhito ka. Ay, nalagugog ka sabi, God. Gikulbaan ra ba ko ganina? Mao bitaw nga. Ayaw na naglalisa. Ah, Be, dad ako ninyo kananan, be, kay gigutom ko. uy. Parehas tala. Gigutom sad ko. Natsige pa ka namin, Mateo. Gilamian yun de kay kas pagkaon dyan, no? Lami kay la oy. Hinay-hinay lang mahal. Oh. O may mangilog di mo. Ay, Mateo, naunsa man na si Jo. Di lagi normal ang iyang kaganado sa pagkaon karon. Ha? Uy, hala! Hala! Ngano, Lola? Mabdos na ka na siya. Oh. Ha? Check up din mo karon la? Di ba buntag man na ang clinic sa imong doktor? Ay, dilita mo adto sa akong doktor, uy. Adto tas amigang doktor ni Mateo. Si Doktora Hikain. Ha? Noon sa dis Mateo la? Dili ako, mahal. Ikaw. Ako? Noon sa day ko? Mahal. Nagduda mi ni Lola nga buntis na ka. Oh. Ha? mauna. Mao nga ipatanaw ka na mo kang Doktora Hikain. Kay dako ang among pagtuo nga mabdos ka na. Hay. Sorry. Nahugno mo. Okay ra, mahal Nasobrahan lang miss ka excited. Tungod lang kay dako kog kaon ganina. Nagduda na dayon mo nga buntis ko. Lola Ay, ako manggod sa una pag mabdos na ko sa amahan ni Mateo kay dako man sa gugong kaon adto. Mao to nga nagduda ko. Sila wrong number man di ay. Sa tinuod lang, dako magyud kog kaon. Awa, aha. Nag-control lang ko kay mauwaw man ko ninyo. Uy. Pero karon, komportable naman ko. Di naman ko mauwaw. Usa ba guni ay? Sa ato ba day, mahal, kung mabuntis ka na gid unya, mas mudako bang imong kaon? Posible. Nga saman.
Nakarelax na ka? Medyo. Medyo ra? Kata sa oras nga ato nga giiban sa atong trabaho para lang nga isuroy ti ka dinhi unya medyo ra? Okay. Okay Medyo na, ra? na-relax na ko. Satisfied? Kana ba? Ay, late na maron ibalik sa opisina eh. Mangaon na lang ta. Ikay treat na ko ha. Okay. Kana, libre ba? Gusto. Oh. Uy! What a small world. Huh? Mangita taglayng lugar. No. What? Jisa! Jisa! O sa may gusto nimong paliton la? Ay da, wa ragod. Soroy-soroy ragod. Tanaw-tanaw ba? Kung may magastuhan ka, palito lang na to, Lola. Na, di na ta mag-usik-usik og kwarta, oy. Hi! Naalagi mo? Uy, Oh, Hi bro. Tita La Jo. nagkuyog mo? Nag-date mo, bro? Aha. Yes, Tita La. Oh, Kaning Jisa ta na. Mga ona ta. Mo-join na lang gutan nila. Mga angkit ni sila, for sure. huma naman may kaon. Mag-shopping na lang mi. Wala lagi sila pangaon lagi. Excuse na ninyo ha. hala. Hala! Gito man yun ni Mon ang akong tambag da. Nakumidyar ba yaon tatong ako? Unsa man nga tambag la? Ako siya giingnan nga panguyaban niya, Jisa. Ha? Katawanan man ka, Lola. Oh, unsa may katawan na nana. Wa mo gusto manguyab si Mo ni Jess, ha? O nga no nakasiguro man ka. Ako na itong gisugo si Mon nga ipati man si Jess, ha? Kay nagsamok-samok na sad namo ginina sa office. Pues, kung wa pa man gani siya manguyab, aw paduong na na. Di na may tabo, Lola. Usa di may tabo nagkuyog na sila. Di mahitabong manguyab si Mo ni Jess, ha? O di ta kasiguro, oy. Di lagi. Pustaan na ta. Oh, basta anay mo dayon. Mas may nang magpustaan na ita. Ay, nalangkod, Lola. Basta kay manguyab lagi na smon kang Jisa. Okay, sige. Ibutang ta nga manguyab gyud si Mon. Pero di mahitabo nga mahimong sila kay bisan gamay wa nay gusto si Jessa ni Mon. Aw, wa pa karon. Pero kung magpursige si Mon, makagusto ra tong babayhana kadugayan, oy. Dili na mahitabo, Lola. Ngano? Tungod kay ikaw ra gid ang gusto ni Jessa? Naibawar bitaw ang tanan, ana? Ikaw sagud, oy. Hambog ginoo sa gyud nimo, oy. Tinuod man sana. Unyag mahitabo sad nga makagusto ni Mon si Jessa. Imposible. Unya lagi mahitabo. Di lagi. Hala! Jo, asa ka? Mangutan na pa ka. Gilayasan ka na. Ha? Ano man, Lola? Pasalamat kang niata sa publiko. Kay kung wa pa gidukul na ta ka. Lako. Agpasa tong asawa ni mo, dali! Mangita sila kong kalikuran, dali. Balik ka lang unya ko. No. Padili-dili pa kunuhay siya. Pero di ay, nindot kayo pamati nga dako kay gusto si Jessa niya. Ipokrito. Mao di ay nga wasay kadlok tong babayhana nga moatra ka. Kinibaw sad siya nga fake ra ang padili-dili ni Mateo. Ako ram di buang ninyo. Mahal! Mahal sa mong mata. Mahal ang gasolina ug bugas katuhuan pa. Paspasan akong paglakaw. Jo! Pahala Jo! ka diha. Di ko paapas nimo. Jo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!